What's up guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco and thank you so much guys for being here once again on our YouTube channel. So bitaw guys, giminodyo ko sa ako ang intro guys. It's been 2 weeks kaya wala ta nakahimog videos. Laban na 2 weeks diya ay! Anyways guys, share lang ako sa inyo guys nga nakapalit ko sa ukay-ukay o bagong jacket. And yes, mauna niya akong suot karon. Nasa printed diri sa front nga nakasulat nga sometime. When we talk about sometime guys, na ako maalala nga song yes, playmak, laban ang playmas there guys. When we say sometimes guys, there is a song nga ma-remember na ako. Mauna ang kanta ni Britney Spears. Oh baby, baby. Oh baby, baby, I'm supposed to know. Char, go! Dili katong sometimes niya guys, itong sometimes I run. Char! Dili katong sometimes niya guys, yung kanta nga katong you tell me you're in love with me. Every... Char, laban ang lyrics niya guys, hindi ko sa lyrics niya. Nasa ang chorus niya guys. Sometimes I run, sometimes I hide, sometimes I scared. But all I really want is to hold you back, treat you right. So anyways guys, it's been 2 weeks nga wala dyan tayo upload of videos ani atong YouTube channel. Kay syempre guys, nanginabuhi ta sa tong actual nga panginabuhi everyday nga asa ta makakaon, asa ta makakwarta. So kung napansin nyo guys, itom na ko guys, and that's okay. At least nga nakatabang ko sa panginabuhi sa ako ang pamilya. So anyways guys, no, 2 weeks na gyud siya nga wala ko naka-upload og videos. And karon ra jud guys nga nakabalik og himog video. But since wala ako 2 weeks guys, katong 2 weeks nga ako ang gi-spend dito sa panginabuhi. And yes, wala pa minahuman kay everyday ta nabuhi, everyday ta mangaon, everyday ta naginhaglag kung sa unsa. That is why everyday ko ta dapat mulihok laban ang panginabuhi guys. Go! O diba? Go! So mo to siya guys, no? Everyday ta nang inahanglan, everyday po ta mukaon, everyday po ta nga dapat mo trabaho para maka-income ta o makabayad ta sa itong mga utang guys. Laban ang utang diarang guys, ay! Go! So mo to siya guys, sa katong 2 weeks nga akong gi-spend dito guys sa panginabuhian guys, I took videos guys and gihimo na ko siya vlog o makita ninyo guys kung unsa kalami, unsa kahayahay ang kinabuhi sa usa ka pobre sa ilalom sa pinakainit ug dako nga adlaw. Grabe kainit oy, laban ang kainit ra guys. Ay, go! Guys, akong kauban guys sa panginabuhian guys ang akong mama, and nagmotor lang may ako ang driver. Nas naangkas akong mama og namaligyak ni duha sa bisan asa diri sa Zamboanga City. Laban sa vlogger guys. Ay, Zamboanga City na guys. Ay, go! Katagan ni 2 weeks nga ako ang gi-spend guys, nag-video ko and gihimo na ko siya vlog. And I hope nga ma-inspired mo guys sa kaninga video. Hangak na siya guys. Go! So mo to siya guys, katong 2 weeks nga ako ang gi-spend sa panginabuhian guys. Although wala pa minuhuman guys, pero nag-take ko og mga videos para makita ninyo og ma-update mo kung anong wala na ko'y upload og videos. Kay tungod busy kayong amiga guys. Oy, busy kasi amiga ninyo guys. Ay, gwapo kay ko. So after sa akong intro guys, makita ninyo guys ang among actual nga panginabuhian kauban ang akong mama guys. So nana ko i-share sa inyo guys nga this is a very important thing nga mahibal-an ninyo guys nga mintras buhi pa inyong ginikanan guys, either inyong papa, either inyong mama, you have to love them with all your strength. You have to obey them whatever it is, because wala man siguro yung ginikanan or amahan or inahan nga gusto nga maalaot ang ilang anak or madaot ang ilang anak. Ang gusto dyan sa usa ka ginikanan nga ma-lift up ang ilang anak ug ma-comfort ang ilang mga anak sa bisan unsa nga situation guys, malipay man ka or kasub-anan man sa kinabuhi. Laban! Guys, go! Kung sa kuang part guys, I really love my mother, love man ko na akong father, pero you should really love your parents guys, inyong mga ginikanan, gugma gyud sila guys, ipadama gyud sa ila guys nga mintras buhi pa sila guys, ina gyud ma, I love you ma, pa, I love you pa. Walay laing makahimo anak guys kun dili kita ra nga mga anak nila guys ug ma-feel pud na unta nila nga love nato sila guys sa bisan unsa pa man nga pamaagi guys. Ayaw kaulaw guys, ayaw jud mo kaulaw nga mayong I love you ma, I love you pa sa inyong mga ginikanan. Kay ginikanan ra gyud nato guys, pamilya ra gyud nato ang ato ang sukaranan sa pagkabuhi nato diri sa Utah. Go!
So, moving on guys. Moto siya guys. Sa mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below. And of course, don't forget to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. Laban na guys. Hey, bibo ka na guys. Go! Bawayan na to itong 2 weeks niya wala upload guys itong energy. Go! Laban na guys. Go! So before I start this video guys, I would just like to thank sa itong mga recently subscribers nga nag-subscribe sa itong YouTube channel. Kung sa mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below. And of course, don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. Okay? Okay, laban na guys. Go! So without further ado, let's get on our videos. Guwapakay ka! Guwapakay ka! Go! Mang, I love you. Love you too. Sure? Yes, sure na sure. Let's go be. Love you, baby. Love you, ma. Go na. Dadalanghap sa hangin, pansin ko lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro pollution. Parang ako raw na konsumisyon. Kulong-kulong isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga.
Akala mo sapat ka. Dahan-dahan tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabad siyang mga luha. Dahan-dahan iwan ang mukha upang masalayan ang mga tao kay pinapahalaga ka noon pagkakanya. Pero di tayo isa, kaya't lumaban ka at sabihin. I love you. Love you too. Sure? Yes, sure na sure. Gusto ba? Love you, baby. Love you, ma. Go na. Muna ako naman muna. So that was for today, guys. Thank you for watching this video. Before I end this video, guys, I would just like to make a super shout out kay Dugay na yung kanina kong isa sa pinakagwapo nga amigo diri sa social media, guys, nga si Jos Australia. Pariday, si Joshua Australia. Shout out, super shout out kay Joshua Australia, guys. Laban na siya, guys. Oy, si Joshua Australia, guys, kay usapod ka TikToker. So, guys, kung gusto mo ma-follow si Joshua Australia, guys, mo ni ang iyahang TikTok name account at Josh Australia 01. Na siya 5,833 nga followers. Ug na po siya 27,000 nga likes. So anyways, guys, friend namin sa Facebook ug sa TikTok. So sa mga gusto makig-friend sa iya, guys, follow na siya o i-add friend na siya sa Facebook. Ang Facebook niya kay Joshua Australia. Napo diya sa screenshot. Laban niya, guys. Oy, go! That was for today, guys. Thank you for watching this video. And once again, this is Franco saying, spend a life with no-doubts. O magkita tabalik po sa masunod pa nga mga videos nga i-upload diri nga channel. Hey boys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy